pagdayawo na nimong aran, ikan nimo haamo na nimo ginhalian, ipasunod na nimo pagbuot ni hatunan, sukan ang pagsunda dito halaga. Nagsisimba o nagdadaig ka mo sa bihay mo, Lord sa Kristo. Ito mo na nimo sa patos, yung tubos mo sa libutan. Pamanando, kapag abot haliya oras, luming ko de Jesus, yung pag-isarwa iya na pulo, kaduha ng mga apostoles. Nagsaring hiya, karuyag pagudhin pag-isarwa iyo, ini nga paglabay nga panihapon, saan mo magantos. Ani kaduha nga istasyon, ang pag-ampon ni Jesus dito sa Getsemani. Ani katulo nga istasyon, gidara Jesus ngadto kan Pilato. Nagsisimba o nagdadaig kami haimuohi sa Kristo. Kami mo sa sa pagsakit, tapos man kalimutan. Taluyan mo kami nga nagsakit ka, tungod haamon. Nimuya ni Jesus pinaagihan makaharadok nga pagsampakit. Yan ha pagpudong-pudungan ang iyang mga tunod. Ang mga sundalo nga Romano nahadlok nga bangin. Kalima nga istasyon, ginawas nira ang krus, ginkarawat ni Jesus ang krus, tumudan iya mapaso nga gugma para aton. Ikaw no nga istasyon, ang pag-ibarakot ni Jesus. Nagsisimba o nagdadaig gamihaing ahim mo kinumuklikso. Igampo mo kami nga magpakasasala, yanaw nga oras sa amo ni kamatay. Amen. Maya ka Maria, nga napuno kay grasya, ang Ginoo nga Diyos sa dahil mo. Biglayaw na nabilang ng babae ka na, Maya sa maayos sana at sa Diyos Espiritu Santo. So ganaton tinikangan niya o kadayunan ang tanan nga mga katuigan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami hanamon mga kasalanan. Daw sa kami ang kalayo ha impyerno, kalwasaman ang mga kalagatanan na purgatorio, labi na adton pinani kalimtan. Ang kawalo nga istasyon, si Jesus nakikipalakan na dahan mga kababayin. Ang ikasiyaw nga estasyon, si Jesus si ginraisang nga krus. Nagsisimbaw nagdadaig kami ang imo Ginoong Jesucristo, kay tungudan mo sa kakrus o iyong pagsakit, itubos mo ang kalibutan. Kaluyan kami imo nga nagsakit ka. Ang kanapulong nga istasyon, ang tulisan na binasulan. Nagsisimba o nagdadaig kami ang imo o si Kristo. Katulad mo sa karos ng pagsakit, itubos man kalimutan. Pamalandong. Sakit ka, tungod haamon. Pamalandong. Ang usahan mga tulisan nga iginraisang upod kang Jesus. Nagbiay-biay haiyahing pagsiri. Ang ikanapulo kang usa nga istasyon, sa Santa Maria o San Juan. Mamalandong kita madali ay hinhilong ikahalad nato ng atong mga panuyog pagampo, didahinin ikadapulo kag duha nga istasyon ang pagkamatay ni Jesus. Ani kanapulo kag tulo nga istasyon, ang paglubong kan Jesus. Nagsisimba o nagdadaig karihimo o Jesucristo. Tungudan mo sa karos ng pagsakit, itubos man kalimutan. Santa Maria, Heroy sa Diyos, igampo mo kami nga magpakasasala niya ano nga oras sa amo ni kamatay. Amen. Salamat po kita. Magmaya ka Maria, nga napuno kay grasya, ang Ginoo nga Diyos sa dahil mo. Idadayaw kalabihan mga babae ka tanan, nga idadayaw man ang bunga niya mo Santa Maria, Heroy sa Diyos, igampo mo kami nga magpakasasala niya na nga oras amo ni kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, nga napuno kay grasya, ang Ginoo nga Diyos sa dahil mo. Idadayaw kalabihan mga babae ka tanan, nga idadayaw man ang bunga niya mo Ang ikanapulo kagupat nga estasyon, ang pagkabanhaw.
nagsisimbaw na nagdadayon kami nga imong Ginoo Jesucristo, kay tumunan nimo sa katros ug pagsako, itubos mo ang sa libutan. Madaya kami Ginoo nagdakit sa tungod haamon. Ani kalima nga misteryong kasakit at pag-rise sa kanong pagkamatayan atong Ginoo Jesucristo. Amay namon nga naka mga langit pagdayawon na nimo ngaran ikan nimo haamon na nimo ginhalian ipasunod na nimo pagbuot kini atuna so kanang pagsunda didto halangan. Tara. Ayos. Thank you, Lord. Hello. Be, nak. Malaguraw, bihap. Pera. 15. Oo, ito lang. Para ginano nim. Sorry, papagalan yung kape bukas. Ha? Oh, kape. Oh, okay. Bye-bye. Nakatambong gyapon kita nak. Nakatambong gyapon kita yan nga gabi. Biyernes ang pag Station of the Cross.